Oh, kapobre, naka-harvest gyud si Dudong Lawlaw oh. Tarong na kay dili na baka ako masalo. Ah, grabe kay pagkaungguyon ko nito ana gyud ni. Ay, hindi yung dungkong ako di bunga. Mano siya? Mano siya tagiya sa Lanzones ni Saka? Namupo, tagiya. Ang tagiya, namupo ang tagiya kay nakaangat man. Mga kapopre, subor pa nila. Oy, mga kapopre. Oh, kapopre. Isugor na siya. O sa pag-entrance. Sa pag-entrance. Disco man ron. Disco. Disco ron. Ano disco? Ah, basin siya. Hulog na tanan ron. Wala masulot tanan no. Ah, grabe ya kayong manalakaw. Lupi, mga hindi pasakpan. Oh. Laptop, ano mo yung lansulit? Ano niya ka pre, muna siya kawatan si Sugan. Bangtas kay musak ka. Mura ka sa kapayas. Ay, magbiasa sa tawa. Ay, magbiasa sa tawa kay. Ah, gusto kini mo I love you, gusto kini mo love you. Ah, okay na. Pagkaon naman. Ay, magdala day kay mo day. Sayang yung mapagsakan no, hindi ka magdala no.